Mga kapuso, karong buntaga atong makauban ang usa ka abogada. Apan dili balaod atong istoryahan karon, kundili ang gikalingawan sa kadaghanan nga barter system. Kay siya ang nagpasiugda niini dinhi sa Davao City, si Attorney Ira Calatrava Valenzuela. Attorney Ira, welcome og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag, sir. Maayong buntag sa tanang nagapaminaw sa ato ang sir, episode. Okay, attorney, sige, ang sama. Sagud na ta. Barter ta. Oh, sige, sir. Barter ta, sir. Oo, sa'yo nakasim mo ka di, attorney. Na ako yung mga kuan din, sir. Tanong. Yung sapatos. Okay, attorney, taliwala sa modernong panahon, asa ka nakakuha og idea nga pasiugda ni ining barter system din sa Dakbayan? Actually, sir, nagsugod yun sa akong brother na base sa Iloilo. Kaya na-inspire siya dito sa Iloilo barter community niya. Naingon siya sa ako, abasin, pwede rapod na mo itukod diri sa Davao. Pag start ni mo ani attorney, usa nimo pag build up nga magsugod jud ka sa usa ka online platform? Actually, first, sir, among gitry og page lang siya. Unya, dili daily. So, they manage ang page kay open siya to the public. So, niadto mi sa Facebook group. Dito may nagsugod og form atong grupo niya. Naghinahinay ramig add og members. Ginagmay lang sa nag-add ra pog member na naghan og nanaghan niya. Nagsugod lang mig simple na rules niya. Nagsige ra pud mig dungag og rules. Nagsugod lang mi sa gagmay na admin og moderator niya. Idungag na pud mi. Nagsige ra mig dungag, sir, kay nagsige ra jud dako ang group, ang community daghan na gid kay mig miyembro karong panahon na. Along the way, attorney, unsa na imong challenges nga nabati ninyo sa kining barter system online? Daghan na pod, sir, big challenges, sir. Ang isa sa amo ang problema kay kanang mga cyberbullying na sa group mahitabo usahay kanang ug nagayt kabalo mo respeto sa mga ubang tao na naa sa community kana siya. Nakadawat na pod mig complaints kanang mga sa mga dili ga tuman sa sabot kanang mo back out lag kanit mga paasa deals nya. Naana po'y mag-away gyud, sir. Nakasulay na pud mig mga ingana na challenges kay niabot na pud mig 100,000 kapi na members, so daghan na pud mig kailangan gud i-moderate. Speaking ana attorney, no, unsay pamaagi sa pag-deal sa imong i-barter nga mga butang o produkto diha sa tong online platform? So actually, sir, sayon lang man ang ato ang kuan kanang format. I-post ra gid nimo ang actual photo sa imong gusto i-barter kung nya i-indicate nimo pila ang value, estimated value atong product nya. Na kay wishlist unsa imong gusto. And then afterwards, ibutang ra nimo kung asa imong location. Kana lang gid ang kinahanglan na data, sir, sa pag-post atong imong gusto na i-barter na butang. Attorney, do na ba limitation sa mga butang nga ipang barter diha sa atong barter system? Na po, so bawal po ang anything that is prohibited or illegal na items na i-trade on our platform. So for example, na ay liquor ban ang Davao, wala biga allow og trading sa liquor. Bawal po ang mga surgical masks, disinfectant wipes, alcohol, because bawal gid siya per COVID-19 guidelines sa Facebook. Automatically gina-flag na ni siya sa Facebook even if wala na mo siya na screen. So meaning na ay moderator nga naga-filter kung unsa lay pwede nga i-post diha sa atong barter system, attorney? Yes, sir. So, every time a member uploads a post for bartering, kinahanglan sa siya ma-screen sa moderator ug sa administrator kung pwede siya na mo i-approve. So, kinahanglan siya ma-approve sa moderator or administrator before siya ma-upload gud sa platforms or for bartering. Sa na-monitor ninyo, attorney, sa sagad nga mga ginapang barter sa itong mga kapuso? Hindi kasagaran sa mga ginabarter gid sa mga atong mga kapuso diri no is kanang mga butang na di gyud nila kinahanglan or mga extra unya ang mga ginapangayo in return. Ang pinakasikat na among mabasa is Spam, Yakult ug mga tanom. Mo na gid siya ang bag-ong currency sa pagbarter karong panahon na. Attorney, do na pud by instances nga naay gina-ghost o kanang dili gud mo sipot pag-abot sa sabot, attorney? Ug unsa atong ginabuhat ana? Yes. Actually, sir, ubay-ubay na pud may nakadawat og mga complaints kanang mga ghosting, mga paasa deals. So, among gina-investigate sa first kung tinuod ba gyud na nahitabo. Kung nahitabo, sir, katong member na ni ang tawag na mo paasa deal, nibuhat og paasa deal ug katong member na wa ni tuman sa sabot, amuhang gina-remove sa platform, sa group mismo. Karong panahon na, attorney, nga limitado atong mga lihok, no? Unsa kada kong tabang ning ani nga sistema nga daw nibalik ta sa karaang panahon?
I think sir, dako gid siya tabang sa mga tao no na imuhang ma-unload ang mga butang na mga di nimo kinahanglan ba kay katong GCQ or ECQ na mga panahon nakahuna-huna man jud unsang mga importante ang mga butang na kinahanglan nato nya. Kani mga di nato kinahanglan, pwede ra nato i-let go sa mga butang na kinahanglan nato kay kaning mga butangan na ni kinahanglan po dinhi sa ubang tao. So sa mga wala pa no naka-join diha sa tong barter community, unsaon nila pag-apil? Igo lang sila sir mo join dito sa Davao Barter Community Official na group page. Pagitaon nila tong word na official, mo join na sila dito. Screen ang membership and then i-approve afterward sir. Mga pilta ditong tanan para mas bibo. Oo. Og mas klaro attorney nga walay kwarta no nga in exchange Yes of any sir, items. bawal gyud. Oo, bawal gyud ang kwarta sa platform sir. So kada na amoy makita naga-offer og cash, ga-offer na palito ng item amo ang ginawarn ang member or gina-mute namo for pila ka adlaw tungod kay ni violate sa standard sa community. Bawal ang kwarta attorney pero meet up pwede kaayo, di ba? Pwede sila mag-meet up basta among reminder kinahanglan gyud mo follow sa social distancing rules sa city kay basin makasab-an ta ni Mayor ani. Tama kay na attorney. Lastly attorney, do na tayo fast talk sa lit barter system atong gisgutan. Pili lang og gusto sa akong invention nga pwede i-barter. Ready attorney? Yes sir. Yes sir, go. Okay, kini una, running shoes o sandals? Running shoes. Brag karon kini, daghan ko na dungog ani. Baking tools o gardening tools? Baking tools. O ang pinaka-importante, bugas o gatas? Bugas ko sir. Wa pa kay gatas attorney. Actually, naamang ko'y anak pa, sir, na pa yung nagayin mo gatas, pero mukha na magutog kanon, so pala nagitog bugas. Tama ka na, attorney. Daghang kay salamat sa imong pag-uban kanamo. Attorney Ira Calatrava Valenzuela og atong kapirmi with GMA Regional TV. Daghang salamat po sa inyo, ha, sir. Okay, maapas ako niya, attorney. Mag-barter na pug ko. Sige po, sir.